Mga istorya sa usa ka kudeta nagkainit tali sa mga sakop sa kapulisan tungod sa nahitabo sa ilang mga kauban sa Maguindanao. Mga pulis nagpasinguan alang sa pagpadayag sa ilang simpatiya sa usa ka sympathy walk alang sa mga kaubang pulis nga nangamatay sa Maguindanao. All-out war dili solusyon alang sa pagkapot sa kalinaw sa Mindanao. Federalism makahatag og kalinaw sa Mindanao. Kapin usa ka milyon ka pesos nga shabu nasakmit gikan sa usa ka pusher sa Sawang Calero. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ano na mga balita, uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlong Biyernes, petsa 30 sa buwan sa Enero, tuig 2015. Ako si Dennis Tanok. Amo lang hatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Bukas ang buhatan sa Police Regional Office 7 alang adto sa gusto mo padangat sa ilang pasubo sa mga namatay nga sakop sa PNP Special Action Force. Mahimong magdala og buwak o uban pang paagi sa pagpadangat og simpatiya. Samtang idayon gyud sa mga sakop sa PNPA Alumni Association ang mass leave agi og pagprotesta sa nahitabo sa ilang mga kauban didto sa Maguindanao. Ang mass leave sugdan karong Lunes taliwa sa nagkainit nga mga storya sa usa ka kudeta. King Perez, Suginlimi. Gawa sa buhatan sa Regional Police Office, makita kining mga buwak nga halad alang sa kapin 40 ka mga napatay nga sakop sa PNP Special Action Force. Nakasuwat nga mensahe niini ang Truth for the Fallen, Justice for the Fallen SAF. Alang kang Regional Public Safety Battalion Head Police Senior Superintendent Clifford Gayranod nga dili matawag nga misencounter ang hitabo nga milanat og 11 ka oras. Nakauban ni Gayranod ang pipila ka mga sakop sa SAF ni atong Zamboanga Siege ug sa pagbisita ni Pope Francis dito sa Leyte karong buwana. They should be given justice kasi imagine 44 lives were lost because of that massacre or misencounter, but they should be given justice. Hustisya ang panawagan ni Police Inspector Cheryl Bautista sa Provincial Intelligence Branch na nagsulubi ng t-shirt alang sa PNPA Class of 2006, 2009, 2010 ug 2011. Classmate ni Bautista ang usa sa mga nakalas nga pulis nga si Police Inspector Renny Tyrus sa Masaligan Class of 2011. Alang kang Bautista, angay manubag ang mga tanan nga responsable sa pagmando sa pagdeploy sa SAF sa Mamasapano, Maguindanao. So we were very sad to hear that incident. Dili lang sa among classmate kundi sa uban po namong mga upper class na nakauban namo sa academy. Nagpaupaw mga lalaking pulis sa kaisang BC Class of 2009 aron sa pagpakita sa simpatiya ug protesta sa nahiuguman sa mga kabatch nga pulis. Tulo ka mga kabatch ni Senior Inspector Vernino Nocerale apil sa nangamatay nga pulis nga sila si Senior Inspector John Gary Irana, Senior Inspector Max Jim Tria ug Senior Inspector Hednat Tabdi. Personally, I love my long hair, but I more love my classmates na namatay sa insidente na yon. Karon gihando man pagkabayani sa kapin 40 ka mga sakop sa PNP SAF man gideklarar ni Presidente Noynoy Aquino nga usa ka National Day of Mourning karong adlaw. Apan nasayran nga dili tanang mga pulis na tagbaw sa aksyon ni Presidente Aquino. Mao nga adunay mga hungihong nga adunay ipatuman nga kudeta batok sa administrasyong Aquino. Apan gihimakak ni PNP Academy Alumni Association Cebu President Rodolfo Albutra ang mga huhungihong. Mipasalig si Albutra nga wagi kinahanglan ng pag-destabilize sa gobyerno aron mahatagan og hustisya ang namatay nga mga kaubang pulis. Wa pasay na dawat nga report si Albutra nga adunay mga kalihukan bahin sa planong kudeta. Gipaabot sab sa Alumni Association ang resulta unya sa gimugna nga Board of Inquiry pagsuta sa insidente. As the president of the PNP alumni, there is a Region 7, I could assure that we will abide with the law. Voluntary sabang himong 5-day mass leave sa mga sakop sa PNPA Alumni Association matud ni Albutra nga sugdan karong Lunes. Siguro prerogative sa individual. There's no such thing as forcing somebody to file a leave just because of these reasons. Siguro kuha na siya, kanya-kanyang calling na sa mga alumni sa King Perez, News 5. Subay sa gideklarang National Day of Mourning karong adlaw nga gipahinungod sa mga nakalas nga PNP Special Action Force, mipegayon og sympathy walk ang kapulisan sa Sugbo nga gipasayugdahan sa PNPA Alumni Association. Ryan Sorote, Suginlimi.
Gawa sa kusog nga uwan kaganyang kadlaw na nangabot din ni sa may Cebu IT Park ang mga kadagkuan sa kapulisan sa Sugbo o Region 7 uban ang mga sakop sa Regional Public Safety Battalion gikan sa lungsod sa Cebu nga. Uban nila ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu ug Provincial Police Office. Nakiduyog sab ang mga sakop sa Bureau of Jail Management and Penology o Bureau of Fire Protection ang mga buhatan nga ubos sa Department of Interior and Local Government. Dakong kawadon apan kining gibuhat sa atong mga kapulisan dinhi sa Region 7 pagpakita sa ilang pasubo ngadto sa mga namatay hilabi na sa ilang hibiling mga pamilya. Pasado alas 5 na nakasugod ang sympathy walk na gipresintahan sa PNPA Alumni Association Region 7 Chapter samtang nagsulob sila ining itom nga armband ug ang uban nagbutang og itom nga tela sa ilang badge. And usasad high moral sad sila, but at the same time sad medyo nag-uul sad sila sa mga pangitabo, no? Gisubay nila makadalan sa Salinas Drive, Gorordo Avenue, Escario Street ug Osmeña Boulevard paingon sa Camp Sergio Osmeña Sr. ang himutangan sa Police Regional Office 7. Di pa abana nga mawat og kapin 500 ka mga pulis ang misalumot nga wadama sa PNPA Alumni Association. Amo nang gipahinungod sa tibuok Philippine National Police nga karon nagsubo o nagsamuyo sa nanghitabo sa Mindanao. Mas apektado sa hitabo kantong mga pulis nga kanisakop sa SAF og nadestino na karon dinhi sa Sugbo din ila kining gipadayag sa pagsulob sa ilang kao nga sama sa gisulob sa mga nakalas nga mga kauban. Gitapos ang kalihukan sa St. Ignatius Chapel nga anaa sa PRO 7 alang sa Santos nga misa alang sa kalag sa 44 ka manakalas kansang mga pangan tagsa-tagsa nga gibasa isip hinungod. Sa wali ni Father Celso Magbanwa, matud ni ini nga di ilang mga bayani ang mga nakalas kundi mga martir sab sa katawhan ug sa kangayan. Ryan Sorote, News 5. Federal form of government ang giduso karon ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga mo'y posibleng makasulbad sa suliran sa peace and order sa Mindanao. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limit. What is clear is that we have this republic, sovereign state, and yet we have a piece of property dito sa Mindanao which is not governed by this republic, and we're not even allowed to enter it. That by itself is an incongruity. Base sa pamahayag ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte, sama sa di makailabot ang gobyerno sa Pilipinas sa kasagarang mga dapit sa Mindanao, sama sa baguhay lang ang nahitabo nga Maguindanao encounter, dindaghang namatay nga pulis. Gi-question ni Duterte kung nganong gitugutan nga makasud ang PNP Special Action Force sa restricted areas. Kini ang usa sa mga nagtukmod karon ni Duterte nga pangingusgan ang kampanya sa federalismo. They would like to limit themselves to the economic provisions of the Constitution. For example, allowing foreigners to buy lands. Sira ka pala eh. Ilakip niya ang economic provision kay dakong binuang nga tugtan ang mga langyaw nga mopalit og luna sa Pilipinas. No, federalism is we would like to equalize the opportunity. I would say at this point in time that this kind of governance, kukunti na lang ito. At saka sa mga diktador na yan, it's really a pasay. The unitary type is a pasay. It has been abused by the politicians. The representation is not equal. I don't know, but we have the regimental as our contribution as an. So, it's a constituent body. So they decide where, what. They'd always win. Nanawagan sab si Duterte nga hunungon una ang Bangsamoro Agreement samtang nagpadayon pang imbestigasyon sa kamatayon sa mga sakop sa SAF. There has to be justice here. And we have to, somebody has to account for all of these things. Accountability, because what is really very clear is that the Republic of the Philippines signed an agreement that the MILF and the MNLF there should have a territory of their own
which are not available, well, for whatever, from the rest of the people in Mindanao. And why our soldiers went there and why it was so costly, the loss of lives. Sa maong panagtagbo kagahapon, nabantayan nga dunay mga gipanghatag nga mga flyers nga naghangyo nga suportahan ang panawagan nga padaganon si Duterte pagka-presidente. Apan matud sa mayor sa Davao, nga wa siya'y planong mulansar kay wa siya'y kwartang ikagasto ug mas maayo na lang nga magpabilin siya pagka-mayor. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Governor Junjun Davide dili oyon nga all-out war mo'y solusyon sa pagkabot sa kalinaw sa Mindanao. Jinky Bargio, Suginlimi. Oy, rampunta rin utak yun. Bisan sa nitabong linuog nga pagpatay sa mga sakop sa Special Action Force sa PNP, Gobernador sa Sugbo dili uyon sa laraw nga all-out war batok sa MILF o BIFF. Nagtuo si Governor Junjun Davide nga maabot ra gihapon ang panahon nga makabot ang kalinaw sa nasod sa Mindanao. In spite of this tragic event, that claimed the lives of so many policemen, let us not give up hope. Ipadayon din nato ang peace process. Giauhag sa gobernador ang mga pulis lokop lalawigan nga di mawad-an sa moral. Alang niya, dili manggiangayon ang giplano nga mass leave sa kapulisan alang sa pagpadayag sa protesta sa naitabo sa ilang mga kauban. I respect that. I respect that. Whatever action they're going to take, but this should not hamper kining padayon nga negotiations at achieving peace. Dili sama sa pangu sa nasod nga no-show sa arrival honors sa mga pulis nga namatay, si Governor Davide anda musugat sa duha ka mga Sugbuanong pulis sa gayon nga paigayon ng arrival honors alang kanila. Jinky Bargio, News 5. Kapulisan wa mirekomendar sa reward money alang sa pagsikop sa mga most wanted sa Subo. King Perez, Suginlimi. Aktibo gyapon ang Task Force Hunters sa Cebu Provincial Police Office alang sa pagpangita sa mga responsable sa mga dagkong krimen sa Sugbo. Napo ka mga kriminal ang gipangita sa kapulisan subay sa target list sa Task Force. Lakip na niini ang suspect nga si Dionisio Juarez nga responsable sa kamatayon ni Barangay Kambang ug Captain Timoteo Largo sa Dakbayan sa Toledo. Matod ni Task Force Hunter Head of Provincial Intelligence Branch Head Rodolfo Albutra, padayon ng gisunda ng mga leads paingon sa pagkasikop ni Juarez. We have informations nga gipang develop as of now dili mi makadibot it may hamper the ongoing operations, but rest assured nga ang team namo karon sa task force gitanggal na nako ang other functions nila. They are now focusing on the hunting of those people nga involved in heinous crimes. Sa pangutana kung adunay reward system nga ipatuman ng kapulisan aron sa diling pagkasikop sa mga suspect sa target list, giklaro ni Albutra nga dili magkinahanglan sa pagpanghatag og ganti sa pagkakaron. Identified na mga suspect sa krimen ug ang pagkasikop na lang sa mga suspect mo'y kuwang nga gilihok na sa Task Force Hunter. For the public to support us, even though without the reward system, na matabangan niyo paghatag impormasyon sa location ani mga tawhana, especially nga ongoing pa gyud ang atong manhunt nila. King Perez, News 5. Ilang level 2 drug pusher sa Barangay Sawang, Calero nasikop sa bypass operation kagabi. Ryan Sorote, Suginlimi. Gisud sa mga operatiba sa Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group ang panimay ni Richard Plando dihang gipahigay ng bypass operation kagabi sa Barangay Sawang, Calero. Naatlan kining nagbahig, human niya matunol ang gipalit nga shabu sa asset sa kaidsot. Dulan sa usa ka buwan nagipalidaan ang subject kinsa dugay ng ana sa ilang watch list. No, actually, this is a concerted effort with the barangay. 5 ka bulto o kapin 130 grams sa gituoang shabu nga mobalor og kapin 1.5 milyones pesos ang sakmit. Nakit-an subsud sa balay ni Plando kining vault nga gituoang taguanan sa iyang kinumprang shabu. Gani doon ni sud nga gamit sa pagputos o ubang paraphernalia. Nasayran nga kinumpra ni Plando sa Pasig area ang mga shabu, di nagdakong bahin ini iyang ibaligya sa kalungsuran, partikular na sa lungsod sa Alcoy, diin kini nagdako. So we can consider him as a big fish in Cebu City area, specifically Fasil.
Giangkon sa dinakpan nga sideline niya ang pagpamaligya og shabu. Giila siya sa kapulisan nga usa ka level 2 drug pusher nga makahurot og kapin 200 gramos nga shabu matag semana. Sa extra uling. Extra? Extra sa... Sa namo sa tubig. Ryan Sorote, News 5. Hingpit nga gila nga usa ka kampo ang Cebu Provincial Police Office compound. Opisyal na kini nga gitawag nga Camp General Arcadio Maxilom. Mato ni Cebu Provincial Police Director Noel Giliamac, giapurbahan sa Camp Crame ang pag-ila niini nga usa ka kampo alang sa kapulisan. Si General Arcadio Maxilom giila nga usa ka Subuanong bayani nga taga Tuburan kinsa nakigbatok sa mga katsila. Gawa sa Provincial Police Office nahimutang usab sa hulod sa kampo ang buhatan sa PDS-7 ug luna nga tukuran unya sa bag-ong buhatan sa National Bureau of Investigation 7. I think it is fitting, no, na ato ni pangalan sa usa ka Spanish and American revolutionary hero nga nagtago during the American period diri aning lugar. We see to it nga mapangalan gini kampo considering sad nga maorasan ni ang kampo sa kapulisan nga walay maorasan ni ang opisina sa atong kapulisan nga walay kampo. So it would be Sa dili madugay may nagyud ang construction sa pagpanindot sa aerodrome o airport sa isla sa Bantayan ug Camotes. Ang mga lugar sa lalawigan sa Sugbo nga dugukunon sa mga lokal ug langyaong turista. Gitibaw kaganiha sa General Manager sa Mactan Cebu International Airport nga nakig-alayon na sila sa Cebu Aviation Authority of the Philippines alang sa katukuran sa maong proyekto. Usa ka technical team mo'y misusi sa duha ka isla diin tukuron ang aerodrome nga gilaumang mo'y makapauswag sa natad sa turismo sa tibuok lalawigan. Paninguhaon sa MCIAA nga di malangay ang pagpatukod ini labi na sa nagkataas nga flight arrival sa Sugbo. That does not allow us to operate airports that are competing with Mactan in the next 25 years. Gipasidunggan sa Department of Health Region 7 ang mga sakop sa media dinhi sa Sugbo sa pagtabang kanila sa paghatod sa impormasyon ngadto sa katawan. Lakip nga gipasidunggan ang Kapatid Network nga usa sa mga waypuas nga miabag sa DOH-7 sa ilang tinguha nga mahatod ang mga kasayuran nga angay pahibaw-an sa publiko. Matod sa tigpamaaba sa DOH-7 nga bisan usahay bati ang balita bahin sa ilang buhatan, way palta nga kuhaan gyud ang ilang habig aron maka-esplikar ngadto sa katawhan. So, simple lang nga pasalamat sa Department of Health ngadto sa media for the support, for your untiring support. Be it good or bad, you're always there. Kung anytime tawagon ka muna mo for press con, for kapiyan sa PIA, and for Agio Media Forum, you're always there. So, salamat kaayo in behalf of the Regional Director, Dr. Jaime Bernadas, and of course, atong Assistant Regional Director, Dr. Lakshmi Legaspi, who is out of the country today. Usa na kabuwan karong adlaw human miigo ang bagyong Sanyang sa Bagatang Sugbo, daghan ng mga LGUs ang nakadawat og hinabang gikan sa Provincial Veterinary Office alang sa mga nangamatay nga kahayupan gumikan sa maong katalagman. Sa mga lungsod nga naapektuhan, bugtong lungsod sa Ronda lang mo'y wa pa makadawat sa ilang insurance sa kahayupan kay wa pa kini mo sumiter sa mga gikinahanglang dokumento nga gipangayo sa Veterinary Office. Ang lungsod sa Dumanhog, Argao, Sibonga, Barili, Mualboal, Oslob, Alcantara, Sambuan ug Santander nakakuha na sa insurance. Gipaybaw noon sa PVO nga mahimo pang makadawat ang ronda sa higayon nga makumpleto na ang ilang requisitos. Pwede sila maka-register. So dito lang sa Municipal Agriculture Office, then i-coordinate sa Cebu Provincial Government through the Provincial Veterinary Office. Gipasalig sa Department of Health ang usa ka impartial nga investigation sa reklamong medical malpractice batok sa medical staff sa Mandaue City Hospital. Leslie Caminandi-Vistil, Suginlimi. Matod sa tigpamaba sa DOH-7 Josette Habonete, independent body ang fact-finding committee sa DOH. Ang resulta sa ilang fact-finding investigation mahimong magamit alang sa pagpasaka og kaso.
DOH lang nag-request for investigation, they should open their doors for the DOH to do our fact-finding investigation, because whether they like it or not, we will conduct our investigation, and we are actually independent of any other investigation. Ang city government sa Mandaue, if they wanted to do their own investigation, they can do that. But ang ato sa Department of Health will also do the same thing. Kung ang Commission on Human Rights will do their own investigation, fine. Kung whatever result nga makuha na mo, ang DOH Regional Office will be recommendatory, and they will send it a copy to the Office of the Secretary. And kung unsa may result sa Department of Health, and any party at all, pwede na nila gamiton whether they file a case or not in the court. Lakip sa susiyon sa fact-finding mo ang pag-establish kung nasunod pa ang standard medical procedure sa maong tambalanan. Susiyon usab kung ang ngayon ba ang gidapat nga tambal nga gihatag ngadto sa pasyente kinsa gituhuan nga namatay sa allergy sa tambal. Kung pananglitan, kung during the investigation sa DOH, ang initial nga investigation gud ana, everyone will be seated. So ang management sa hospital napod ang fact-finding team. So initial gud na siya interview, and then ocular. Tanawon dayon ang place gi-conduct, and then tanan na siya tanan nga employees katong nag-take care sa medication, paano unsay basis for the giving of the medicine, sa gibasihan ana ba. Leslie Caminado Vistil, News 5. Ipahigayon ugma sa Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo ang Happy Lipinas event. Tambungan sa maong kalihukan sila sa mga kapatid stars ang maong kalihukan nilang Bibi Gandang Hari, Bianca King, Arnel Ignacio, guban pa. Sugin ni JP Lau Quatsera. Magsabwag og kalipay ingon man good vibes ang Happy Network sa mga kapatid sa Kabisayan pinaagi sa Happy Lipinas Tours nga unang mahitabo ugma. Himuon ang labing unang Happy Lipinas Tours sa Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo. Diin mulubuan sa mong kalihukan silang kapatid stars Empoy Marquez ug Bianca King sa programang Mac and Cheese, LJ Moreno Alapag sa Happy Wife, Happy Life, Arnel Ignacio sa Solved na Solved, Bibi Gandang Hari sa 2.5 Daddies. Lakip nga dadun sa TV5 ang mga makalingaw ug kulbahina nga duwa aron mas mosamot ang kasadya. Kadto mga loyal kapatid viewers, dunay tsansa nga makadaog og exciting prizes pinaagi sa Happy Trivia Game. Mao nga ayaw si Piata ang kahigayunan nga makabaton og malipayong weekend at tugid mo ugma sa Happy Lipinas sa Barangay Inayawan. Kay sa TV5, happy ka dinhi agay. JP Lau Quatsera, News 5. Mao kadto ang mga balita sa Action Bisaya, kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Action!